sa gisgutan sa pangigsuon, kung mamatay ang tao, hain man padulong. So, siguro sa mga maluan, padulong tayo langit. May higala ang tao, dili sa padulong og langit. Ano man, tungod ang tao man sa mamatay, padulong siya sa Hades, may higala. Muni kapakitaan din nga, muni ang lugnanan. Dahil kining Hades, doon sa duha ka section. Ang una, mao ang comfort section, ikaduha, mao ang torment section. Kaya tunga-tunga nini yung higala may igsuon, tunga-tunga nini Hades, doon sa kasam, o ang bungaw na walay kinutupan. So makita ito higala igsuon, kining sa pagkamatay sa atong Diyos, no? Wala siya, sa pagkamatay sa atong Ginoo, wala siya dito sa langit ng higala igsuon. Sa pasahod sa Mateo, ninaog siya sa Hades. So makita na to, nga kitang mga tawhan sa matay ka mga higala, dili ta mong padulong sa langit. Kundi kung padulong ta sa dapit, kundi mao ni ang Hades mga higala. So makita na to nga dunay bahin sa tao o parts of man. Sa unang Tesalonica 5:23, ningon na itong Diyos ini. Ningon na itong Ginoo nga, ningon na itong Ginoo, o ang Diyos sa kalinaw, mismo bugos magbalaan ninyo o hingpit untang magpreserba ang inyong espiritu o kalag ug lawas. Nga walay ikasaway sa pag-anhi sa atong Ginoong Hesukristo. Busa nagpasabot nga buot sa atong Ginoo nga maglikay ta sa tanang matang sa pagkadautan. Munang aron sa tuyo bugos tang balaanon sa atong Dios. So sa kabahin ni Gala igsuon sa pagkahulog sa tao. Matod pa sa Efeso 1, namatay ang atong espiritu. Manang namatay ang atong espiritu tungod di ay sa pagkahulog nato, tungod sa atong kalapasan nga atong nabatunan. Mao nang namatay ang atong Dios ug dili ta makakontak sa atong Dios. Kay kita mga tao, unod-unod lamang tang mga tao. Apan ang atong Dios, espiritu siya. Busa dili makatandog ang unod-unod ngadto sa espirituhanon. No kay ang iya sa atong unod, mao man ang si Satanas, ang kaakbang sa atong Dios. Apan dahil ko lang Ginoo kay ang iya sa atong espiritu, mao ang atong Dios. Munang buot siya, no gipakita sa unang Tesalonica 5:23, nga hingpit untang maampingan ang inyong espiritu ug kalag ug lawas. Kaduha, mga matang no sa patay. Makita to sa Mateo 8:22. Tingon dinhi og ningon ng Dios, sulod nako ug pasagdi ang mga patay nga mulubong sa kagalingon nilang mga minatay. So nagpasabot nga higala nga igsuon nga ang pagkamatay dahil sa espirituhanon mao dinhi ang gisutan usab sa Episodos 1. Nga sa gisutan kanina nahimutang kanang nahimutang namatay tungod sa atong mga kalapasan, sa atong espiritu. Muna makita nato nga gikan ini pagkamataya giluwas ta sa atong Ginoo aron di ay mahimutang makaparehag ni Kristo. Niini sa wala pa ta kapaton sinabos tong Ginoo, no wala pa tay kinabos tong Ginoo sa kasaysayan ni ipaw ni Adan, dili sila kanang makaparehag na sa atong Dios tungod kay nahulog man sila. Sa gisulat sa igsoon nila nakakaon man sila sa kahoy sa kahibalo sa pag-ila sa maayo sa lautan. Munang ang matang sa ilang kamatayon, dili man siya kining physical na kamatayon. Kung dili kay pakita ka to nga espirituhanon to ang kamatayon. Munang dili sila makakontak sa atong Dios. So kadua sa ay katulo kining mga kalag sa mga namatay nga mga tawo. Nung giingan dinhi nga sa Ezekiel 18:20 nga pag once daw ang atong pagkatao, ang atong kalag makasala, mahimo gyud siyang mamatay. Kung gipakitaan ta nga buot sa atong Ginoo nga dili gyud ta kanang muambit no sa pagkadautan. Aron sa tuyo mahimo tang kanang makabaton no sa kinabuhi sa atong Ginoo ug masayod ta kung maayo ba ni udautan. Kung ikatulo, isulat sa igsoon nila sa lantugon, kining Hades, gitawag ni siya Sheol. Dahil sa Grigong pulong, sa pagtugon, gitawag ni siya og Hades. Munang gipakitaan ta sa basahon sa Salmo 6:5, nga ningon dinhi nga kay walay paghandom kanimo
diya sa kabatayon. Nagpasabot ini nga ang hadis ug ang tiningsod usa ra din ni siya. Pero doon na lang siya ay kanang kalainan ba no sa pag kaning silipag sa ilang word. Pero gipagitaan tani mga igsoligala nga kini diyang ang kanilang hadis mao dinhi ang kanang mga tipiganan sa mga taong kaning namatay no sa kaning physical nga bahin. So makita nato sa Mateo 6:18 sa ingon natong Ginoo og sultian sa kanako nga ikaw Pedro, ikaw si Pedro ug ibabaw ni akong bato. Tukuron ko ang akong iglesia ug dili makadaog niini ang mga gamhaan sa hadis. Muna mga igsoligala makita nato nga duna say kaning matang no sa pagkabanhaw nato. Makita nato dinhi nga unsa man ni nga matang sa pagkabanhaw. Sa Juan 5:28 ningon dinhi ayaw mo kahibulong ini kay moabot ang takna nga ang tanan naa sa lubnganan makadungog sa iyang tingog. Sa pagpadayon sa bersikulo 29 ningon dinhi og manggula ang mga nagbuhat og maayo ngadto sa pagkabanhaw sa kinabuhi ug ang nagbuhat og dautan ngadto sa pagkabanhaw sa paghukom. Usa nagpasabot nga dunay pagkabanhaw sa mga dili matotoo o sa mga matotoo. So unsa man ning mga pagkabanhawa? Una-una nato ang mga matotoo. Sa unang Tesalonica 4:16-17 naging dinhi nga ang Ginoo mismo no sa pagsinggit sa sugo sa tingog sa aranghel sa trompeta sa tong Dios minggikan sa langit og mga banhaw pag-una ang namatay diha ni Kristo. Una kitang mga buhi nga nagpabilin sa gawon uban nila sa panganod aron musugat sa Ginoo sa kanginan ug sa ingon ni anak mag-ubanta kanunay sa Ginoo. Mao ni ang pagkabanhaw diay sa mga magtotoo. So nganong duna man siya kalainan nga atong isutan sa ang mga dili magtotoo, mga wala nakapaton sa kinabuhi sa atong Ginoo. Makita nato ni sa basahon sa bukna sa English pa Revelation 20:11 ngadto sa 15. Ug nakita nako ang dakong trono nga puti siya nga naglingkod niini ug nikanagyo ang yuta ug langit gikan sa iyang presensya ug walay dapit nga napalgan alang niini. Munang sa pagpadayon sa bersikulo 12, 14 ngadto sa 14, dunay tabo dinhi nga paghukom mga igsoon. Tali sa dunay paghukom nga tali sa mga dili magtotoo nga sigon sa ilang mga binuhatan. Munang sa diha day mga igsoon makapatunta sa kinabuhi sa tong Ginoo, mapadulong kita nung ginitawag og comfort section o dapit sa kalipay mga igsoon nga diin naa dinhi ang tanang mga magtotoo na napaton sa kinabuhi sa tong Ginoo nga gikalipay sa sabakan ni Abraham. Dayon ang kining torment section mga higala mga igsoon kinining mga tao nga wala makabaton sa kinabuhi sa Ginoo nga naa dinhi nining torment section o dapit sa kasakitan. Muna may gala may igsoon, ipagitaan ta nga ang ubos nini dunay tartaros. Dayon ang ubos mga igsoon pinakaubsanan gyud dunay lava. Gitawag ni isa sa atong pinulungan og Lake of Fire o Inferno nga higala mga igsoon. Munang ipagitaan ta nga dunay say duha ka aspeto no sa lubnganan mga igsoon. Makita nato nga dunay visible aspect o ang makita nga aspeto. So, ang una, tining coffin, ang gigawin siya sa pinulungan, inilungon. So, nag-isgot siya may sa Lucas 7:14 na ang atong Diyos, no, ni duol o nihikap, no, sa lungon, o ninunong ang mga nagyayong, kanang nag-alsa sa lungon ba. Niya, o ningon siya nga, patanon, mingon ko nimo, bangon, diha sa lubnganan. Kung sa nagpasabot, nga ang atong Diyos, ang taha sa atong Diyos, buot siya nga duwa suntang mga makasasala. Muna may gala may igsoon, gilagwan at si kaduha pod kining tamb o kining lubnganan, ningon sab sa Nehemias 2:3 o ningon ko sa hari, mabuhi unta ang hari hangtod sa hangtod. Nganong dili man magmasulubon ang akong naong ang syudad ang dapit sa mga lubnganan sa akong mga amahan. Nakawaaw man og nangaut-ut sa kalayo ang mga gamhaan niini. So mao dinhi ang kahimuot sa hari sa pagtugot niya ni Nehemias. Muna sa
pagka sa kasi sa kasinatian ni Nehemias pa, mahigala maigsoon, diyon din nga ang pagka-agresibo ni Nehemias bisan pa man sa mga maayong ginawian sa tawahanon niyang ginuan, nagpakita nga moagi gyud sa krus ni Kristo. No, nagpakita nga igsoon nga bisan diay ang atong natural nga binuhatan sa atong mga maayong ginawian, kinahanglan gyud mag-agi sa atong Ginoo. No, gipakitaan tadi mga galang igsoon nga si Nehemias, wala lang siya kanang magkinabuhi ba sa natural nga kinabuhi. Kundi ang kinabuhi siya nga naagyod sa pagkabanhaw. Maraming salamat sa Ginoo nga gipakitaan tadi mga igsoon nga si Nehemias sa dulas sa siya ay suod nga relasyon sa atong Dios. Kanini nahigugma sa Dios, wala siya natingwa lang no sa iyang kagalingon interest. Kundi gani nag-andam siya mahigala mga igsoon nga musakripisyo bisan pa man siyang kaugalingon ug alang ng Dios sa atong Dios aron sa katiyon mahimo siyang mausa sa atong Dios. Manang mahigala mga igsoon nga nga si Nehemias nahimo siyang representante sa atong Dios, nahimo siyang pagparehag sa atong Dios. Manang ikaduhang aspeto mo ni ang dili makitang aspeto sa hadis. So makita nato gisunan niya nga dunay duha ka seksyon, ang comfort section o paradise. Sa laing termino pa ni kaning paradise, paraiso. Pero may igsoon nga gala kaning comfort o kaning comfort may igsoon mo ni ang dapit sa kalipayan. So makita nato sa basahon sa Lucas, no? Nagpakita ini nga sa pinulungan ba sa mga propeta mahigala maigsoon o sa kaning sa pinulungan sa mga propeta ingon din sa nagpasabot ba daw kung ang tao maminaw or dili sa pulong sa Dios maluwas ba siya o naglag. So sa atong sa taon no ang kasinatian ni Lazaro ang taong dato mahigala maigsoon. Isutan nato nga makita nato dinhi mahigala maigsoon nga nagpasabot nga ang dapit sa kalipay dito man kaning nahimutang si Lazaro mga igsoon. No, nalungoy basahon mga higala mga igsoon dinhi sa Lucas kapitulo 16 mga igsoon taman sa 31 aron gyud atong masabtan kung unsa gyud ang ipamulong dinhi. So matod pa sa Lucas 16 23, 25, 28 ngadto sa 31 mga higala mga igsoon. Nagpasidaan ni siya sa dato mga igsoon, no? Nga gilagwayan ni nagpasidaan ni sa taong dato ug ni Lazaro. Sa bersikulo 19, ningon dinhi nga karon dunay usa ka taong dato ug gibistihan niya ang iyang kagalingon ug pura-pura ug maayong lino. Nagsayad matag adlaw sa kaluhugyod. Sa 20 ug dihay makalilimos nga gihanlag Lazaro nga gibutang sa iyang gahaan nga napunog muka. Sa 21, sa 21, ug nangandoy nga mabusog sa mga butang nga mga tagat sa labisa ni si Lazaro nga igsoon sa taong dato. Labot pa, bisan ngay ang iro ug nalilab sa iyang mga nuka. Sa 22, ug namatay ang makalimos si Lazaro nga higala nga igsoon. Ug gidala siya sa mga malunda sa sabakan ni Abraham ug namatay sab ang taong dato ug gilubong. Sa 23, ug dito sa hadis, yahat niya ang iyang mga mata, kay gisakit niya, ug nakita niya si Abraham, sa layo, si Lazaro nga naa sa iyang sabakan. 24, gisinggit siya og ingon, Amang Abraham, taluy ko, ug subuha si Lazaro nga ituslog ang tumoy sa iyang tudlo sa tubig, ug pabugnawa ang akong dila, kay naa ko sa kasakit ni kalayo. Sa 25, ang paningon si Abraham, anak kinumdumi nga naa nga sa tibuok nimong kinabuhi kani mo ni ang taong dato nga igsoon ingnan ni Abraham pugos nimong dawat ang imong maayong mga butang o niingon man sab si Lazaro sa daotang mga butang apan karon dilipay siya dinhi ug naa sa kasakit. Sa 26 mga igsoon ug gawas ning mga butanga ug ipahimutang pagyud taliwala kanamo ug kanimo ang dako kaayong bungaw aron dili makalabang ang buot mulabang gikan dinhi nga ninyo dili sa mga labang gikan dinha nga nimo. So sa pagpadayon mga igsoon, sa pagpadayon sa 27 ug ningon siya nan hangyoon ko nako amahan. Nga suguon siya sa balay sa akong amahan.
kung duna ko'y lima kay isong lalaki aron ugdang yung siyang mahimatuod nila kay basin mianhi sila ni gapita sa kasakit. So mao ni ang taong dato nga isong higala. Sa 29 apalingon sa Abraham, duna sila'y Moises o mga propeta, papapinawa sila nila. Apan ingon siya dili amahan Abraham, apan kung dunay nabanhaw gikan sa mga minatay, nga madto nila magnulusol sila. So makita nato higala mga igsuon nga sa kasinatian ni Lazaro katong kabus mga igsuon, nagtinguha siya nung dali makakaon siya sa mga kining mumong matagak sa lalong sa labis sa taong dato higala mga igsuon. Unang sa nganumang naa si Lazaro sa comfort section mga igsuon o sa dapit sa kalipayan nga ni nasa sabrakan ni Abraham. Nagpasabot ito nga nahimo siyang naminaw o nanimati sa pulong sa atong Ginoo. Nagpasabot nga doon na siya'y kanang pagtuo sa atong Ginoo, gidawat siya sa atong Ginoo. Dahil ang kalainan sa taong dato nga nasa comment section nga nasa labis sa sakit, nagpakita ka to nga sa pag kinabuhi niya nga nalibutana, wala siya magtinguha no sa atong Dios. Nagpasabot nga nagpatulan lang siya tungod kay dato gud siya. Naaragod niya ang tanan. Usa may son wala siya matagad no sa pulong sa atong Dios. Wala gunay kalainan nga naa siya sa comment section ang taong dato ug sila sa ro naa sa conversation di naa sa dapit sa kalipay. Mga igala may suon ba? Gipasala ta sa atong Ginoo nga kinahanglan di ay manimati ta sa pulong sa atong Ginoo. Kay basin ba mapadiyatan ni sa taong dato ba naa sa dapit sa sakit o comment section mga igala may suon. Wala din nagpasabot nga kay kabusi kining Lazaro nasa comfort section nasa dapit sa kalipayan wala din nagpasabot nga kabusi nga naluyan Ginoo sa iya. Tungod mga igala may igsuon ang tubag tungod ay nahimo siyang nituo sa atong Ginoo, nahimo siyang dawat sa atong Ginoo o nahimo siyang sila gisangawan sa ebanghelyo, nahimo siyang nanimati sa pulong sa atong Ginoo. Unang sa comment section sa ganong naman po si kini ang taong dato wala sa nagpasabot nga dato siya nahimutan dayon dili sa dapit sa kasakitan. So nagpasabot ni kaya nga igsoon kay ang taong dato nagpatuyang lamang sa iyang pagalingon. Wala dai siya nagpakabana nga naa sa atong Ginoo. Mga higala mga igsoon ipakitaan ba nga ang atong Dios wala siya nagkinahanglan no sa mga butang nga dinhi kanato. Ang gikinahanglan o gitingos to kasing-kasing sa atong Dios buot dahil siya nga makabatunta sa kinabuhi sa atong Diyos. Kaya ang kinabuhi sa atong Diyos, muli magdala ka nato, ngadto sa kinabuhing dayon, kinabuhing walay katapusan. Mga ipakitaan na ligala mga igsoon, nga pasidaan nato ni, nga mga tawo, na kinahanglan di ay nga dawaton nato ang kinabuhi sa atong Ginoo. Nga naman, kay matod pa sa basahon sa bugna 20:15 gala mga igsoon. Diyon dito nga ang wala masulat no sa basahon sa kinabuhi itambok siya sa linaw nga kalayo. No kay napakita ang gala mga igsoon nga bisan pa ang requirements diay sa atong Ginoo dili man ang atong pagkamayo. So sa bahin na ata niya ang kinaiya sa pagkamayo gala mga igsoon. Apan ang kinahanglan sa atong Dios mao man nga makabatunta sa kinabuhi sa atong Ginoo. Una higala mga igsoon gisutan sa igsoon kanina nga sa kung dili ta makabaton sa kinabuhi sa Ginoo maparay ta sa taong dato mahigala mga igsoon nga itambok gyud siya sa linaw nga kalayo. Kung higala mga igsoon mitas buhi pa ta no atong igsoon gimuna naman mga pasidaan nato kini at kinahanglan kitang mga tawo kinahanglan gyud tang manimati sa pulong sa atong Ginoo. Kaya kinahanglan tang mutuo sa atong Ginoo o kinahanglan tang mudawat sa atong Ginoo. Kung nang mahigala mga igsoon sa atong pagkinabuhi, ato yung kadawat gayon ang atong Ginoo. No, bisan sa gamay lang ang panahon higala mga igsoon, kay mo ni ang gitinguhan sa atong Ginoo nga kitang mga tawo makadungog gayon sa pulong sa atong Ginoo.